The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Peter 1:16, Be ye holy, for I am holy. Jeremiah 29:13, You will seek me and find me when you search for me with all your heart. Proverbs 8:17, I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Matthew 7:7, Ask, and you will receive. Seek, and you will find. Knock, and it shall be opened unto you. Matthew 7:21, Jesus said, Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of God, but he who does the will of my Father in heaven. 1 Corinthians 12:27, Now you are Christ's body, and each of you is a member of it. Mark 16:15, And he said unto them, Go ye into all the world, and preach the gospel to every creature. Before we start our Bible study today, gikinahanglan as our routine ang atong pagsugid sa atong mga sala. Limpyuhan atong kalag sa mga sala, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. God the Holy Spirit cannot function in His ministry of teaching us the truth while our sins are still in our soul. That's why we have to name, isolate, forget, and keep moving as the agenda of 1 John 1:9, the rebound technique. Busa atong kikinahanglan ang atong pagsugid hining maong mga sala. For you, unbeliever, the issue you are facing is not naming your sins. It is faith alone, in Christ alone. Acts 16:31 agayon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, magampo ta sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga imo kami gidala dinhi aron sa pagpadayon sa among tulumanon, pagtuon sa imong pulong. Uban kami ning adlaw, pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo sa kamatuoran, ug kining among pagatun-an mahimo untang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ning grasya nga kami buhi pa, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o grasya. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kini tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw natong mga kauban nining atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang atong mga isig ka magtutuo. Welcome kanyo tanan, kaninyo usab nga mga dili magtutuo nga nagasunod gihapon ning atong ministry, atong gipanginaot nga ang balang Espiritu Santo makapatinaw, makapahimong tataw ning tanang atong paghisgutan. Kaya without God the Holy Spirit's teaching ministry,
our Bible study would be in vain, would be useless, busa. Atong painumduman gyapon ang tagsa-tagsa kanato that there are steps to make our Bible study worthwhile and fruitful. Have humility, have an open mind, concentrate on the message, leave your human viewpoint thoughts, problems, etc. outside. So if we follow these steps, nga kanunay natin ipainomdom sa itong kaugalingon, then ang Diyos Espiritu Santo will take control of our mind. Remember, God is no respecter of age, person, profession, or status in life. In fact, His word will never go back to Him void. Okay, padayon kita karon sa atong paghisgot, pagtuon, dining atong tunanan, atong title sa atong mensahe o atong tunanan mao ang The Mark of a True Believer in Christ. Padayon kita. Okay? Una sa tanan, kitang mga magtutuo. Magtutuo naman kita sa diha nga mituo kita, midawat kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Okay? Kanunay na ito na gibalik-balik. Aron sa ingon niya na di na gyud makalimtan. Now, ang plano sa Dios gibahin kini tulo. The protocol plan of God is categorized into three. First phase or phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Ayaw nakalimti ang mga bersikulo nga palig-on niini. Phase 1, salvation, Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Phase 2, believer in time, ang magtutuo din sa panahon. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug lain usab nga that will support this in 1 Timothy 2:4. Sa magisulti diha. 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Okay? Kaya kita believer in time naman. Unya, human ang atong kinabuhi, tapos na ang atong protocol plan sa atong kinabuhi, then our life is over. We go to phase 3. Believer in eternity. Revelation 21:4. God shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more suffering, no more pain, no more death. Because the old things are passed away. Mao kini ang plano sa Dios. In fact, the plan of God is described as a right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Wrong thing done in a wrong way, the more it is wrong. Only a right thing done in the right way is right. And besides, the plan of God is described as a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Well, we keep on repeating this, so it will sink in sa atong kalag. Di na gyud ni nato makalimtan kay mao man kanitong baruganan ingon nga mga Kristiyanon. Now, kining panahon nato karon labihan na gyud pagka grabe. Ambot pasabot.
nagka cruel na gyud ang tao, right? Kasamot yung pagka bangis sa tao karon. Wala na sila paghuna-huna nga moral. Okay? Now, by the way, when you talk about morality, this is different from spirituality. A person can be morally good but not spiritually right. But when a person is spiritually right, it will automatically be siya mahimo nga moral. Akong balikon, ang usa ka immoral nga tao, okay? Ang immoral nga tao, dili gyud siya mahimong ma-spiritual. O ingno nato, ang spiritual nga tao who is a believer, natural gyud siyang moral. But sa laing bahin, mahimong moral ang tao, apan not necessarily nga siya spiritually right. So ayop nakuha ni mo na. Mao na nga kung bahin na ka na nining mga butanga, morality is different from spirituality. Unya, usa kini ka bertud nga atong pupo o atong angkon sa diha nga kita nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nagatubo ang atong kalag. Okay, ato man makabot kanang point of discernment. Pasabot nga kita makaalinggat na sa sayop kaysa husto. Okay? So we can distinguish false things from the truth. Or we can distinguish the truth from the false things. Now, one good point din to learn how to discern the truth from a lie is to persistently and consistently study God's Word. So, if what you hear disagrees with the Bible, it's a lie. Di man yun na. Kung unsa man ang imong nadungog nga supak sa Biblia, kana bakak. Okay? So, mo ba ito akong gihatag ni mong mga pangutana to ask yourself in order not to be deceived by false teaching? Kay karong panahon nalagi may kalat kining labyas kadaghang mga mini nga mga pagtudlo. All over, it's rampant. Kay mao man kini ang objective di Satanas. Lawgaon, gubton o lubugon ang kamatuoran. Aron nga ang mga magtotoo o dili magtotoo. Okay, I'm talking about unbelievers. Aron kining mga dili magtotoo, dili maka amgo, dili sila makasanong sa kamatuoran. Kay gilubog man ni Satanas. Kay sayo na kita nga si Satanas kan ni Lucifer, ang iyang objective mao man ang paglubog sa kamatuoran. Ug mao kana ang iyang goal, mao na ang iyang objective, nga iyang babagan ang mga dili magtotoo, nga dili makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, aron nga dili sila maluwas. Kay ang tao giagad man lamang sa Dios ang iyang kabubuton. So mao na nga gipangutana ka how to not to be deceived by false teaching. Mao tong tulo ka mga pangutanong. What do I believe? Unsa may akong gituuhan? Why do I believe it? Nganong hintuo man ako niana? O ikatulo, where is it found in the Bible? Asa man nato kini makit-i bahin ini dias Biblia. So kining tulo pangutana kini nga mao'y makapa alinggat dayon nimo maka pukaw sa imong galamhan nga dili ka unta da sa paglingla ni Satanas.
So mao na nga kitang mga magtotoo, gipahimangnuan kita sa Dios nga magpadayon kita sa atong spiritual momentum. And we are going to emphasize every now and then ang kabililhon, kamahirongdanon ini mga butanga. Kaya niya kita nagapunting sa atong pagdagad nining atong tun-anan nga maong ang ilhanan sa usa ka matuod nga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. The mark of a true believer in Christ. So, usa niini nga ilhanan mao nga siya nga magtotoo. Okay? I'm now talking about believers. Mga magtotoo nga gikinahanglan siya nga agiyahan siya sa tulo ka, inom ka ba sa Operation PTA? Operation PTA, dili ni Parents Teachers Association. PTA. Now, this is our memory aid nga dili na nila ito makalimtan. A believer must be in the right place. Mao ka na ang P. At the right time. T. With the right attitude. Kaya kung malikon. A believer in Christ must be guided by Operation PTA. He must be in the right place, P. At the right time, T. With the right attitude, A. Okay, PTA. Kay ang magtotoo is supposed to live in the light of eternity. To live every day as if it is his last day on earth. Imo ba ka nang silsil sa imong kalag? Imo na ba ka nang gisinati? Nga everyday nga mumata ka, inigbangon nimo makapasalamat ka ba sa Dios? Nakapasalamat ka ba sa grasyang gihatag niya nga paglugway si mong kinabuhi? Now, diha pasalamati yun niya. Think of this, kining atong gipangisgutan. You live every day as if it is our last day on earth. And to live each day as unto the Lord. Unsa man ang atong pagkinabuhi, ato kining kinabuhi alang lamang sa kabulahanan sa Dios. Okay? Now, padayon kita sa atong hilisgutan nga. Bahin ta mo, lukso na sad ta bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Now, good works ato ragoning tuki o gamay kinibang mga maayong binuhatan. Na ang mga maayong binuhatan dili kini mo ipahagi sa kaluwasan. Dili. Kaya ano man. In the first place, ang pagbuhat ng maayo, kanang himog mga maayong binuhatan, himo mampud ka na sa mga di magtotoo. Sa mudawat ka ba niya na? Kadaghang mga di magtotoo, makabuhat o mga maayong binuhatan, napadili man sila luwas. Kaya sa may kaluwasan. Usara may paagi sa kaluwasan. Ayaw na gyud na kalimti. There is only one way of salvation. Faith alone in Christ alone. So good works, mga mayong binuhatan, okay man na. Man ta mag kanang supak niya na kay mao man gyud na kay kitang mga human beings, we have to be kanang morally good. Yeah. Tahod kita sa mga otoridad nagapalibot ka nato. You must be oriented to all kinds of authority and respect the laws of divine establishment. Mga balaod nga Diyos nung katukuran. Good works, akong balikon, is not a prerequisite for salvation, dili. It is the result
of salvation by faith alone in Christ alone. So in other words, kung imong pagkadak-an ang pagbuhat ng mga mayong binuhatan, dili ang imong pagtuo, ato lang ni itandi o usa ka kanang karwahi. Now, ang karwahi mo yung una sa kabayo, mahimo ba na? Is that possible? Imposible man na. Kung saan man pag-yumin ang karwahi mo yung muguyod sa kabayo. So, ato nagitandi diha. The horse before the cart. It should be the horse before the cart. Dili all the way around. Dili mo nang good works is not a prerequisite for salvation. It is the result of salvation by faith alone in Christ alone. So it is faith ang pagtuo that works. Not faith plus works. Kasabot ka? Pagtuo, maoy magadasig ka na to sa pagbuhat ug maayo. Ang husto ng pagtuo. The right object of our faith. In salvation, our object of our salvation is of course the Lord Jesus Christ. Wa may lain. Faith alone in Christ alone. Ang atong pagtuo, atong ipunting ngadto kang Hesus Kristo aron kita maluwas. Gusto? So, human yan na, makabuhat ka na. Ginamit ang pulong sa Dios. Dili kay bali nga imong kanang unahon nimo ang buhat kaysa pagtuo. So I hope nakuha nimo na. Furthermore, genuine faith mo resulta kini in genuine transformation, and good works will follow. You see, how can one go to heaven? Mutana ka. Saan man pagkahilangit? Option 1, faith in Christ plus good works, plus religion, plus rituals equals salvation. Wrong. Sayo. That's a wrong option. Kung balikon, option number 1, faith in Christ plus good works plus religion plus rituals equals kuno salvation. Wrong. Sayo. That is why the book of Galatians, libro sa taga-Galacia, was written to overcome this wrong belief. Sayop nga pagtuo. Yes, this is almost true, but this is heretical. Do you know why? Listen, the biblical principle regarding this is option number 2. Faith in Christ equals salvation resulting to good works. Kita nimo? Faith in Christ. That's it. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Maura na. Pangutana. Where is the evidence of faith? Asa man ang kanang ilhanan o resulta o ebidensya sa pagtuo? Resulting in good works. You see? You see, you'll never be sure of your salvation if you don't understand the grace of God. Sabtag yun. Una, ang grasya sa Diyos. Kung sa may pasabot yun, sa grasya, balik na punta nini. You see, balik na nini. The grace of God simply means, paminaw, you cannot earn salvation. You will never be good enough because it's all by God. All by God. Sa dihang namatay sa Ginoong Kristo dito sa cross. Unsa man, kadtong iyang pagkamatay. What He did for you, all you need to do is unsa? Admit you are a sinner. Ang kuna gyud ang imong pagkamakasasala. Be willing to repent. Sa Grigong pulong metanoeo. Metanoeo means to unsa?
to change your mind. Meta, change. Noeo, mind. Change your mind. Be willing to repent, metanoeo, and come to Jesus. Ephesians 2, 8 to 9. Sa gisulti, Ephesians 2, 8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Verse 10, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. We don't deserve this, but we have been saved by grace through faith. Diyaw mo na, grasya ang tanan. Kaya ang kaluwasan, grasya, gasa. Gasa kini sa Dios. Unsa may imong maulagway sa gasa. Kung natagan ka o gasa, nabay imong buhaton, imo bang baslan? No. Kaya ang gasa, dili na nabayran. Kaya ang naghatag mo ay nagbayad. Kita ni mo? So, ato ni makita diha nga ang kaluwasan, gasa, nga dawatunon. Ang kabubuton sa nga atong dawaton. You see? Apa di man mamugos lagi ang Dios. Di man siya mamugos sa dawatan na, no? Gihatagan bito kabubuton, free will, aron magamit na to, mudawat bata, umusalikway. You see? How gracious God is. Yang gihatag ka, hingpit na tong kagawasan. Perfect freedom. Freedom of choice. Mudawat bata, umusalikway. And once you use that free will for or against, diha may maya ang Diyos. Nakita ni mo? Di magkamasuko ang Diyos kung dili ka mo dawat, kung imo isalikway, dili. Nahimaya, gihapon siya kay nga naman. Ning funksyon ng iyang gasa nga gihatag diha nimo. Grasya God ang kagawasan sa pagpili. Grasya. We don't deserve it, we don't work for it, we don't earn it. Wag yun, di kita angayan. So, ang kaluwasan, grasya, gihatag ka na sa Diyos, alang sa atong pagdawat. Ako kang ingon nga, way pugsanay, ay bawa ka nag-unsay resulta. Ang kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo, lamang kang Kristo lamang. Unsay gisulti sa John 3:36, he who has the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na, kanang wrath diha, dili na kay kapungot yun. Okay? That's kanang language of accommodation nga itong masabtan nga kanang wrath diha. Mao ang linaw sa kalayo. Mao kana ang dangatan sa usa ka tawo nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, ug iyang isalikway na ay corresponding consequence sa iyang paghimo o paggamit sa iyang kabubuton, for or against. Now, when you believe, when you respond positively sa gospel message, then unsa resulta? Eternal life. You see? Nabito na John 3:16 po. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Na, ibalik-balik yun na, klaro yun kayo. Ugway laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12 unsay gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven,
given among men whereby we must be saved. Duha ra ba kadalan sa kalaglagan ang usa o sa kaluwasan ang usa. Matthew 7:13-14 sa gisulti. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. But only few find it. Di man mamakak ang pulong sa Diyos. Tataw, tinaw, klaro kayo. Crystal clear. Haranan himong mudawat ka ba niya na? O dili. You have your free will, your volition to use. So mo na kay volition, gamita ka na. Unsay mo gamito niya na, either negative or positive, God is glorified. Dili siya maapektahan unsay gamiton sa tao. God is just tapping his foot nga unta magpositibo ang tao. Human niya madungog ang maayong balita sa kaluwasan. Akong balikon nga usaray paagi nga ang tao maluwas, nga ang tao may langit. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Wala mausap. Sukad. Mao gina. Ang relihiyon mo ay nagtuis. Ang relihiyon may nag-usab. Mo ay naglubog ni pinaluyuhan ni Satanas. Kay siya man ang Diyos, gamayng di Diyos ni ining kalibutan na. So mo na nga siya ay nagunang kaaway nato ingon nga mga anak sa Diyos. Nagunang kaaway sa Diyos, arch avowed enemy of God. Mo na nga kita mga anak man sa Diyos, gukdon puta ni Satanas. You see, wa naman din ni Ginoong Kristo physically din ni sa kalibutan ang iyang yung puntaria, ang iyang dumtan gyud kita iyang gipahimungtan. Sabot ka na kung wa kay pulong sa Dios diya si imong kalag, unsa may imong gamiton sa pag-asdang niya, pagpakigarong niya nga espiritu man ni si Satanas. We need spiritual weapons. God's word, ang pulong sa Dios is the sword of the Spirit, espada sa Espiritu Santo. Mao kini ang atong hinagiban. Kadaghang hinagiban gihatag sa Dios kanato. Wa lang kang kaamgo kay wa man lagi kay pagtuon sa iyang pulong. No, dili man ni kay unsa pagdaot nimo, pagpahambog nga kita o unsa na diha. Dili. Naghisgot lang tanini just to remind our listeners nga mga dili magtotoo. You see? Nagda kita sa mensahe sa kamatuoran. Naaranan nimong nakadungog nini ug mudawat ka ba o di? It's a matter of choice. Di man din ang prinsipyo ha? It is a matter of choice. Naras imong kapilian o pagpili. There are only two options. Mudawat ka ba? O musalikway ka ba? Iba na ka sa corresponding consequence. Mo na, kita nagadupot gayon sa atong pagtuon sa pulo sa Diyos adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na, mahait pagyod ng atong salabutan sa bahin ining espirituhanong away nga atong atubang. Matagutling sa atong Kristiyanong pagkinabuhi, nagatubang kita og spiritual warfare. It is in fact a full-scale warfare, gubat. Gitawag kini sa doctrinal term nga unsa angelic conflict. Walang una tamo gamit niya ng mga doctrinal terms aron di ka maglibog. Ato lang gihapon ning gamitan og mga
unsa kanang lingwahe nga masabtan gyud sa tanan. Mao na nga kining atong ministry to kining gigamit karon o ang Dios mugamit niini, Dios Espiritu Santo aron kini masabwag pagyud nato ngadto sa kinat layuan nga mga dapit ni atong kalibutan. Kay kita ra bang mga magtutuo gihatagan na batag tahas human ta maluwas antay tahas unsa ang tahas pagtubo sa atong kalag, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Aron sa ingon niya na sa itong pagtubo, then makasangyaw na kita atong ipaambit ang maayong balita sa kaluwasan. But we have to continue growing, studying God's Word every day. Aron mabaid ang atong kaalam nga atong mapupugikan sa pulong sa Dios. Marcos 16:15, I just quoted sa wapata magsugod nga. And he said, the Lord Jesus Christ, said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Na, ato gining isangyaw ngadtos kinapungkayan o kinasuukan nga dapit ini atong kalibutan. Kaya ato kining tahas. Apat, unsa man nimo pagsangyaw kung wala kay pagtuon sa pulong sa Dios, wala kay padayon sa mong spiritual momentum. Now, ako na pong sublion kining tulo ka ang sa spiritual growth, spiritual ng pagtubo natong mga magtutuo, magsugod man sa pagkabata, batang masuso. So, tuna na to ang mga sinugdanan ng mga pagtulunan, basic doctrines. O niya, padayon. Padayon mo, nikitawag na itong spiritual momentum, pagbuylo sa atong spiritual ng pagkinabuhi. Hangtod mo kabuot na itong ikaduhang ang gitawag og pagkahingkod ng Kristohanon. Adolescent believer. Apanayang hunong gyapon, padayon. Pagkamalahutayon, makugihon, masigihon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa na'y lugak-lugak, wa na'y unsa sibugay, padayon na gyud, sibog sarahan. Nga hangtod, makabot na gyud nato ang ultimate goal, ang kinatumyan nga atong tumong nga mao ang espirituhanong pagkamtong, spiritual maturity. Kay kanang dapita, that particular stage, mao naman kana ang dapit nga ato nang maangkon ang katakos sa pagkinabuhi, capacity for life. Ang buta sabot, doon natay capacity how to handle all the kanang exigencies in life. Bisag unsang kahimtang sa kinabuhi, be it in poverty or prosperity, hatagan ta sa Dios sa capacity to live pag kinabuhi. Whether mo bitong yung Pablo nga, whether abased or abound, kaya niya makalahutay siya kay nga naman tungod sa kalig-on, kaisog, Diyos nung kaisog nga ihatag sa Diyos ka nato, inigabot na nato niya ng maong ang spiritual maturity. Mao ni atong tumong. Ayaw na gyud kalimti. Nato gihatagan kini og emphasia. Kay wa kini hatagi og gibugaton sa mga kadaghanang mga kasimbahanan karon. Wa gyud. Mao na nga it's a
tragedy nga makita natong atong mga kaigsuonang magtotoo nga o sila alamag kay unsa o may pagtudlo nga doctrinal sama nining atong ginabuhat nawa ta magpahambog ha. We cannot do that. Wa ta magpasigarbo kay we just cannot do it. It's impossible. In fact, ato kining gidawat nga grasya. Igo lang tang midawat niini gikan sa pagsangkap sa grasya sa Dios. God is so gracious sa iyang pag-provide nato sa itong mga kinahanglan. Dili nga itong gusto. You see, lahi mauning gusto imong kinahanglan. The need and want are two different things. So mao na nga kita makalinggat ani ini mga butanga sa diha nga kita makakabot na ni anang spiritual maturity. Kay kanang dapita mo na giingon nato nga you are as good as God is good. Tuwa nagugas kinatumyan. You see? Ang spiritual growth, tulura kaang-ang ang atong kabutunon. Nga sa diha nga makabot nato na maintain that. Ayaw naglingi-lingi, ayaw na. Wanay kanang kompromiso. Baruganay na yun. No more compromise. Kaya once nga mo kompromiso ta, unsa man nato ba kompromiso be? Kon unsa naanay mo lingla nato, naanay mo samok nato, mubalda nato. Sige na ta sa atong spiritual momentum naanay atong mga bisan gani mga suod nato kinabuhi, mga hinigugmas kinabuhi mo gamito ni Satanas sa pagdumbol nato, sa pagbabag nato. Niya na gud ng Bible. Ari santa diri mag kanang happy usanta. Inomdom ka sa atong mga kagahapon pa lang mag happy ta. Enjoy life to the fullest. Mao bang sinultihan yun as mga di magtotoo. Be merry. Let us drink and be merry, for tomorrow we will die. Di ba murag popular na mga sinultihan? Mao na sinultihan sa kalibutan. Now, di naman tataga kalibutan. We are in this world, but we are not of this world, ang tinuod. Human niya itong panahon gidawat nato sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Gibalhin na nga itong panahon. Panahon din temporal life ngadto na sa eternal life. You see, we are now living in the light of eternity. Kay tagalangit naman ta. Nawa pud ta magpasigarbo. Dili kita'y nagapasigarbo. Ang Dios may nagasulti. Igo lang tang midawat ni ining kamatuoran. Nga human nato dawata o tuuhis Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Luwas na ta. Kita na dugtong na kang Ginoong Kristo hangtod na sa kahangturan. Wala na na ipagkatangtang. You see? Naharap po na ni mo o ba po ka ni anak. You see? Akong balik-balikon gini. Kay daghan pa atong bisan gani atong mga igsoong magtutuo na pay mga pagduha-duha, pagduda. You see? Kay kining mo bati kini ka pagduha-duha, pagduda. Di man din na prinsipyo. Once you start doubting the truth, you are starting to make God a liar. Kasabot ka? Sa diha, nga mubaton o musinati na kang pagduha-duha o pagduda, you doubt your kanang salvation. You are already beginning to make God a liar. Which is unsa pasipala gayon ang dako. Mao na nga karon nagapadayon kita niini. Pagbarog nga maligon. Wa nay lingi ay.
wa na'y kompromiso. Kay hapit ng panahon, ambot pasabot, nga ang Diyos mubalik na. Na karon inigbalik niya nga kanang iyang pagbalik sama sa kawatan nga dili mo paybaw. It's like a thief of the night. Nga mukalit lang tingalig makadungog na tagtrumpita diha sa langit. Tawgo na kitang mga anak sa Dios. Come forth, kari na mo, dali na mo. Now, anytime. We are not trying to kanang prophesy or predict. Wala. Ato lang gibasihan ang ato na katunan nga kamatuoran. Bahin sa pagsakgaw, pagkuha ka na itong mga magtutuo. Kita mga sakop sa simbahan ni Ginoong Kristo, kuhaw na kita. Kidilibot ang Dios nga atong masinati ang 7 ka tuig nga kinagrabihan panahon sa kalibutan. Okay, ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini, ning atong pagtuon niini, kay kini magahatag ka na itong kaligon, kabaskog, pagdasig sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nini mga butang nga mong gisgutan, nini nga adlaw. Nagampo kami o Diyos nga inahot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi o makahatag pa ka na mong kaligon sa among pagbarog. Ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos. Dili na mo ikatandi sa kabililhon nining higayuna nga nagtuon mi si mong pulong. Di na mo ikatandi bisas unsa ka mabulokon o ingnon ta paghudyaka ning kalibutan na dili na mo ikatandi. Kini ang labing bililhon mainungdanon mabulokon nga butang sa among pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Salamat nining grasya nga pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Salamat, Lord. Thank you.